nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Makabuhay nga day, friends. Kumusta na nga to ang life karon? Hope abtik sa gihapon, no? Hala, samtang unsa man na imong gikabisihan, padayon ta sa pagpaminaw dinhi sa ato ang programa nga maghatag kaninyo og dugang kahibalo og impormasyon bahin sa maayong panlawas. Kini dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini as always si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Bueno, derita una sa pagsayod unsa kining EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Alang sa inyong kasayuran, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic immune booster ug detoxifier. Giila kini natural antibiotic na anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural nga pain reliever. Ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa kaayuhan sa atuang panglawas. Higala hisgutan ta karon ang bahin sa niyog-niyogan, ang epektibong halamang gamot sa mga Pinoy. Alang sa uban nga wala pa kaila sa niyog-niyogan, kainailan ni siya sa siyensya sa pangalan nga Quisqualis indica, usa ka maka-amaze nga tanom diin ang mga bulak ni ini duha o tulo ka beses nga magkambyo og kolor adlaw-adlaw. Kung mubusikad na, mamahimong gamiton kini sa pagpanambal sa pipila ka sakit o kondisyon sa lawas. Ang liso sa niyog-niyugan ginapauga o ginakaon isip tambal. Ang dahon mamahimong dukdukon o ipahid sa apektadong panit. Pwede usab nga ipatong sa ulo kung kini sakit, ihampol basa sa ulo. Dugsagad ginapabukalan, dayon ang tubig mao ipainom sa pasyente. Ang bulak ginahiwa-hiwa, ginatadtad ni siya o ginapabukalan og dayon imnon nga sama sa usa ka tsa. Ang bunga pwede usab nga kaunon nga hilaw o hinog. Mas nailhan kini nga tanom nga epektibong pamurga o makatambal bato cancer. Gani ang niyog-niyugan usa sa mga halamang gamot nga girekomenda sa Department of Health tungod kay makahimo sa pagtambal sa problema sa bato o kidney, pigsa ug ulcer sa panit, sakit sa ulo, kalintura, LBM, problema sa ihi, dunay anti-cancer property. Hisgutan usab nato mga migs ang bahin sa bulate sa tiyan. Unsay epekto ni ini diha sa tuang lawas? At ang ini sa tuang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, pertik kami sirabli ang kabuhi ko sobra. Isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang ka kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, tagay ako sa alam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa to nga time nagapamilin-bilin na ako sa akon mga anak na magsiling ang akon nga panganay. Mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kumaglakat ako gabalang-balang ako. Tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon. Kag ang akon nga tiyan dupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako. Ikapon kong akon nga tiyan. Daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tao nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag-abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian nga akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Dito kog nabatian, kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira. Sa radyo, nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inomon ko XL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang XL kay akon pagainomon. Gitake ko 3 times a day, 2 capsule. Nabatyagan ko nga may gid nga alibyo sa akon nga lawas.
nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo EXL Makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod aton nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini. Puro subong o himsog ng akong nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginaayo niya paagi sa EXL Makabuhay. Madamog nga salamat sa EXL Makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa EXL Makabuhay. Mabuhay ang EXL Makabuhay. To God be all the glory. Magpadayon ta dinhi sa ato ang programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga usa ka prebiotic tungod kay puno kini sa dietary fibers nga ginakaon sa mga buhi ug maayong bakterya sa ato ang intestinal flora nga mo'y ginatawag nga probiotic. Ang prebiotic sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement makaproduce og mas daghang probiotic sa ato ang tinai aron magpabilin ang good digestion. Well, derita sa bulate sa tiyan. Unsa man kini? Makuha ang mga bulate sa tiyan pinaagi sa pagkaon og kontaminadong foods ug pagkaong dunay itlog sa bulate nga nagikan usab sa hugaw sa tawo. Ang pag-inom sa tubig nga kontaminado. Tungod niini ang pagpagawa sa hugaw sa wala sa lugar o dili limpyo ang mga kanang mga komunidad diin kumon ang banyo. Kung masudlan sa mong bulate mamahimong bation na pagsakit sa tiyan, pagburot sa tiyan sa mga bata, butdan, mugaan ang timbang ug magluya ug usa pa tungod kay dunay mga bulate nga moagi sa baga sa tawo diin nagadako kini pwede usab ubuhon, malistan paginhawa og sama sa gihubak. Tungod kay nagkadako ang tiyan sa bata mamahimo usab nga maghatag kini og sayop nga impresyon sa mga ginikanan nga himsog lamang kini apan ang tinuod mga bulate di ay ang nakaingon ug ang bulate mamahimo mugawas sa puwet kung magpoop o mismo sa ba samtang magsuka. Gawas sa mga nasgutang sintomas duna usay mas seryoso ug dugang epekto sa kabitukon sama sa luya ug hinay ang pagtubo sa bata ug makaapekto pa sa pagtuon ug aron nga maalibyuhan ang mga kondisyon maayong gamitong pamurga mao ang niyog-niyugan. Di nang liso niini ginapauga o ginakaon isip tambal. Ang rekomendadong dosis niini 4 hangtod 7 kaliso para sa mga bata, samtang 8 to 10 kaliso ang para usab sa mga hamtong. Aban reminder, ang paggamit niini nga pamaagi mamahimong dunay side effects sama sa pagsigig bawas, panakit sa tiyan, o magsidok ilabi na kung ang mga liso ginakaon adlaw-adlaw nga walay palya. O kung kaunon ang liso nga wala gipauga. O sa mga gustong buhay at makulay ang life, ayaw kalimot sa pagtumar sa Makabuhay Plus Dietary Supplement o sa katinuod nga herbal capsule, mirakulosong herbal capsule nga magatabang sa atong kalawasan aron kanunay himsog o mubatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Para sa mga dugang kasayuran o inyong mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus capsule, pwedeng tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og syempre una ta magbulag-bulag usa na usab kabuluwanong pulong atong hinumduman. Kinutlo gikan sa basahon ni Ruth kapitulo 2 bersikulo 12. Ang Ginoo magbalot sa imong buhat. Ug ang usa ka hingpit nga ganti igahatag kanimo sa Ginoong Dios sa Israel ilang sa kang kinsang mga pako ikaw nakakat-on sa pagsalig. Remember, dili kumpleto ang ato ang adlaw ug kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga higala uban-uban gihapon ta. Ako ang inyong atiging dinhi sa ato ang programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.